Maing udto mga Bisaya, maing udto mga Cebuano, maing udto po dahil sa akong grupo ang Photo Marino. Mga kugihan kay ni ako ang mga anak sa Photo Marino. Ako dahil ang founder, ako na siyang gisugdan antong June 16, 2013. Sa una di pa siya Photo Marino ang iyang name, among gigamit sa una kay Multipro, short for multimedia provider. So daghan na kay kog mga banggiitan ng mga photographers sa Photo Marino nga karon nagsugod na sa ilahang kaugalingon na studio. Nailhan na sila sa as wedding photographer, nailhan na sila sa nailhan na sila sa photography industry. So maayo kaayo nga karon successful na, daghan na kayo mga successful sa inyo ha. So ipadayon ang inyong pagkabuutan. So karon di ay nako ipaila-ila ninyo. Ako siyang gitawag nga Lawin, mo ni si Lawin. Mo ni ang sudlanan ni Lawin, DJI. Ang akong bagong pet nga Mavic Air, DJI Mavic Air. So mao ni si Lawin, puti kayo si Lawin. Kaya ang Mavic Air na may tulo ka color, na white, na black ug na red. Gituyo gyud ako pili ang white. Mao ni si Lawin, atong bag-o nga pet nga buutan kayo, pusgan kayo sa tanan. So mao ni siya, di ba? Nindot. Mao ni ato ang gi-replace sa ato ang nahagsa nga si Aurora nga atong GG-RC X12. So nindot siya. Wala pa gyud din ako napalupad actually. Ako pa lang kamo pay una nakakita ani na wala pa naglupad. So ako lang ipakita gamay atong ilisan, atong butangan og micro SD card. Na siya mga sensors. So inigabante ani niya. So namo diha yung camera niya, na protector yang camera, inigabante niya, kita siya og na nakaharang sa iya ha. Di siya padayon og lupad. So gitawag nila collision avoidance. Kung sa Binisaya pa na kay maglikay nga mapakong. Una sa tubangan, una sa likod pod na pod. So example, kung imong gipaatras imong drone kay nindot na siya nga shot para nimo, so inig paatras nimo, dili sa ka mabangga sa likod. Again, agyapon siya duha ka camera diha na makakita nga naay padong or naay nakaharang nga butang. So again, collision avoidance, mahadlok naglikay nga mapakong. Di ba? Nindot kay nga drone, nindot kay si Lawin atong pet. So ako inay butangan og sticker Lawin. So ako lay pakita ninyo kung saan pagbuka sa mga pako ni Lawin. So kita mo na yung number di maklaro ba? So na yung number 1 and then na yung number 2. So unahon na to og tanggal si number 1. So mo ni ang mga pako ni Lawin. So atong tanggalon ang usa. So ato i-down. I-down man ang suction. So down and twist yung di ba? Gawas ang pako ni Lawin. Usa na yang tiil diri, di ba? There is a side. Di ba? Ato ipagawas ang tiil ni Lawin. Di ba? Diri po sa pikas. Sa pikas again diri kani siya. Ato i-down, tuyok gamay. Di ba? Simple ra gid ni. Sumuni si Lawin, di ba? Anya sa pikas. So wala na ni buka na siya. Ato sa di pa gawas ang tiil ni Lawin. So, di ba? Nindot siya. So, tanaw na to diha na nakasuwat nga Mavic Air. Sumana si Lawin.
So atong butangan og micro SD card kay ang first user po dani magsigpangita kung asa ang micro SD card, asa nakabutang ang micro SD card. So ako sad kay basig mo palit unya mo ginyuhang kaugalingon nga Mavic Air, unya nakakita mo ani nga video nako, ino mo sigpangita kung asa insert ang micro SD card. Kay sa uban man go diri sa ilawom sa battery, pero sa iya ha mo man gyud niyang atubangan, so nasa likod atong insertan og micro SD card. Okay, so ato san hipuson niyang mga pako kay delicate man kay siya, diba? Sa tago. Okay, hipos na pod. So unahon na to ang last na tong gibutang. Kani again, idaw na to. So hipos na pod ang tiil o ang pako nilawin, di ba? So dirita nasa likod atong insertan og micro SD card. So nindot, diba? Nindot silawin. So mao din niyang sudlanan. Morning sudlanan ni lawin nga kuyog sa box. Makita mo na yung symbol. Niya tan-awon po nato ang symbol diri sa pikas. So mo na sundo ninyo. So sa atong pagbutang ani ato i-follow. So ana atong pagbutang, ha? Close na yun. Yeah, simple ra, gamay ra kayo. Murarag bawna nimo sa pag grade 1 nimo, di ba imong bawnanan, gamay ra kayo. Pero this is too powerful good. And this is too powerful. Dili gyud na nimo masayon-sayon si Mavic Air. Di nimo masayon-sayon si lawin. So atong butangan og micro SD card. Okay? Na akong gipili SanDisk Extreme. Unya 32 gigabytes. Diba, advisable. Nakita siguro mo nganong dili man 64, nganong di man 128. Ako manggong prinsipyo aning micro SD card. Sa akong mga camera, example sa ako ang D7000, nya naman ay duha ka micro SD card. Wala gyud ko nibutang ana og more than 32 gig. Duha man na siya kabutangan sa SD, duha man ka SD slots. 16 gig ra gyud akong gibutang. So duha ka buok, 16 gig sa slot number 1 ug 16 gig pud sa slot number 2. So mo ni ato ang insert, mo ni atong insert ng micro SD card. So before din na ako na ipadayon, ako sa dayang timbayahon ako mga estudyante sa ICT. Unya ako ning insert kay ganahan mo yung sumutan-as ng video, ang uban di ganahan ba mo? Ako i-insert ang ilahang buhaton nga project. So ako des lang gitudloan kung saan pagbuhat og YouTube account through sa imong Gmail account. Kay nindot man gud i-check na anytime ang student mahuman sa iyang output, igo na lang siyang muhatag sa iyang YouTube link. Niya ako na dahil ma-check anytime. So kung ang estudyante mahuman siya at 11 PM sa iyang project, after that, iya na dahil i-send ang link sa iyang YouTube. So makita na din ako iyang project, iyang video project or tutorial nga akong ipabuhat. Kay sa una man, kung isulod pa og compact disc, isulod pag USB, kailangan pa nimo makita ang teacher, kailangan pa maabot sa imong time. Niya bati isa na magsitag pangulikta og USB thumb drive kay maingon ta estudyante nga sir gipapas ma-minister og project unya hasta ang USB thumb drive or ang flash drive wala man giuli, so bati ka paminaw, no? So kung naka na sus niya daghan kay estudyante naabot og 300 400 na sa kay 300 ka USB thumb drive lain kay pamita ang ato ra gikulikta ang project ra. So ato insert inyo na yung buhaton. By the way I'm going to speak English because kani mga estudyante ha mga kuan ni dili ni kasabot og Binisaya diba itong ining lesson. So our theme for the project is the use or the importance of IT, information technology, in the maritime field or in the maritime industry.
So you will have to explain. You can interview your dad, your mom, or your relatives who are maritime professionals themselves, or you have friends who have ideas about the importance of information technology in the maritime field. You can even ask your maritime instructors. So that's it. You can have your video, you make your video blogger style, tutorial style, discussion style, or lecture style, and your video must be at a duration with a minimum of 3 minutes. So our minimum is 3 minutes and our maximum duration is 10 minutes. Okay, so from 3 minutes, and then the maximum is 10 minutes. So again, the importance of IT in the maritime field or maritime industry. So how will this project be graded? So these are our percentage, okay, the rubric for that, or shall we say the criteria. So we have 50% for content, 30% for presentation, and then 20% for audio clarity, in a total of 100%. So what is content 50%? Content 50%, that means that you directly answer to the theme or to the question, because the theme is the importance of the importance of IT in the maritime field. So it's just like when your name is asked, what is your name? If your answer is 18 or 34, your content is not relevant. So meaning 50% for that is your content for the video should be relevant to the theme, in which the theme, again, the importance of IT in the maritime field. And then 30% for that is the presentation. So you have to be very creative in your presentation. Again, as what I have said, you can interview somebody, you can put some drama, or you can do the memes thing. Be creative and be original also. And then lastly, which is 20%, is audio clarity. Again, it's not about your phone, but why is it that I am recording most of the time here inside my vehicle? When you're inside the vehicle, the noise is less. The deadline for the submission of your links to our group chat is January 5. So again, the deadline is January 5. Okay, so let's go back to our Mavic Air. So atong i-insert ang micro SD card. Micro SD card na to, SanDisk Extreme. So what's good about this is it's hard for you to read that. Yung kanindot niya is it's waterproof. So temperature proof, and then shock proof and X-ray proof. So mo na is very important yun nga magpalita og micro SD card. Importante kaayo nga ligon jud, dapat na jud ang quality sa usa ka micro SD card kay ngana gud ninyo i-record yung mga precious moments. Example katong ni Anthony sa Kalanggaman, among GoPro niya corrupted ang amo ang SD card, wala gid mi nakit-an, di ba? So kay dito mis Kalanggaman sa amo ang GoPro, wala gid taon mi nakit-an. So tara, natanggalan na to ang micro SD card. So again, dahil mo nang rason nga sa akong mga cameras, dili ko mo gamit og dagko kayo nga capacity, kay kung maguba manggod or corrupted ang memory card, kurot gyud tanan, kurot gyud, wag gyud kay makit-an. So mo na sa akong camera, sa akong Nikon D7000, duha ka slots. Ang usa na ang duha ka SD cards 16 gig nya, duha ka slot. Ang usa ka, ang first slot mo ay primary, nig-shoot na ko nga to mo record unya. Ang ikaduha nga
SD card slot akong gibuhat nga backup. Diba? Nindot kayo sa simba ko ton maguba ang ako ang first nga SD card sa first slot, at least na i-backup sa second slot na backup sa usa ka SD card. By the way, sila na siya internal, I think 8 gig. So bisag wala pa ni SD card, maka-record ka og short nga video. So ato i-insert ang atong micro SD card diri ni Lawin sa iyang likod diri nga area. So atong tanggalon, di ba? Gamay ra, simple ra, ato rang i-down ni siya. Yan, tanggal. Napod siya type C nga port diha. And then na diri ang micro SD. Na natay 32 gig nga insert sa ato ang Mavic Air si Lawin. Okay, di ba? Nindot. Ato nang i-close. So nara diha nato insert ang micro SD card. Di ba? Nindot. So, by the way, mo ni si Lawin ang atong bag-o nga Mavic Air. So, sa mga musunod na to mga videos, ato ning gamiton. Atong i-take advantage ang ihang mga features. Again, may adlaw. Thank you kaayo sa pag-support. Thank you kaayo sa pag-support.